Gisirad ana ang parte sa karsada sa downtown area nga nahunlak kagahapon sa hapon. Mga pasado alas 2 nahitabo ang pag-collapse sa parte sa Legazpi Street sa may barangay Santo Niño. Tapad kini sa gi-construct nga building sa maong dapit likod sa kaniadtong Patria di Cebu. Matod sa mga nakasaksi, anam-anam ang pagkahunlak sa yuta kagahapon apan una niini nakadungog sila og lagubo. Maayo na lang kuno kay walay nakaagi nga sakyanan ni adtong higayuna ug wala usay pedestrian. Misusi usab sa lugar kagahapon si Vice Mayor ug Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Nagpakisayod usab siya gikan sa kontraktor sa mga mitigating measures nga himuon. Gisugdan na usab ang temporaryong pagkural sa dapit samtang trabahoon pa ang lugar. Maayo ra gyud kayo sa among tan-aw gyud igo ra gyud siyang labot sa eskina in town nalusno na gina diha sir. Tungkol sa siging ulan, nakibalo ka, kita ka na nga portion, no? Ang yuta soft. Oh, nya. Mura dali kayo siya niya. Before that, kanang sawa pa ni mahitabo, ang kani nga dinhi nga dalan, daghan na kaayo og kanang crack bitaw. Mura lang ilalanggi sa bawat murag band-aid solution ba. Nya mo da get the same thing dito sa Luyo.